Malaysia Bohol. Ninong Uming. Unja guys, na si cellphone. Cellphone Na si cellphone Ang ijang kita ane, ang ijang kwarta namuwak ras jag lubi. Namuwak lubi. Na Gikopras, gibaligya, ipanog cellphone katira dog 6,000. Una Grabe, ang galing mo. Tingnan kita ni guys. Unsa ni siya katugihan ang cellphone? Wow, sila kaning pinuwakan og lubi ang isang kita gipalit cellphone. Wala siya kanang Mao ni. amang. Di siya katingog. Unsa? Di man ko kasabot sa isang giingon. Ha? Oh, kuha lagi kuno siya makapok og lubi, di kuno siya cellphone. Kani ba kani imo gi palit kwarta lugi. O na, aning kilo siya guys. O na Puwak lagi kuno. Puwak. Unsa? Puwak. Na namuwak sa glubi. Na circle ko no. Namuwak si Jaglubi, upagkadagan si Jang pinuwak, gilugi, jang baligja pagka nanay kwarta, mo nanay kahumanan. Oh, nya. Upat ka mo kamera na. Upat ka mo kamera. Ijara. Lima upat. Ijara boy. Kuya mabili pa sa dani mo. Tolo plus ng isa. Naka-cellphone si Jang. Upat ya plus ng isa. Naka-cellphone si Jang guys. PWD. Person with disability. Bitaw. Nasa kapansanan guys, isa ka istorya. Pero kugihan si Jang guys, naka-cellphone si Jang, kanang handoy sa cellphone na nanguan si Jang guys, kaning namuwag si Jang lubi. Ara ka bright no? Ara ni pa ni Jang kanang ni Jang cellphone. Pwede siya matuli. Pero wala iwain ka. Sagot. Wa pa matuli. Aduhan ko na siya kada dito nga tulion. Dagang ko siya kay Kinuha na? Gila ka. Kamaat. San sa May? Wa say tuli? Ay makadungog na isip sa. Kita bracelet ni Angelina. Hallelujah. Hallelujah. kasi nalay dilingkuran niya. Danis dagat. Ano ko na ilawom dai? Asa may forma? Kahinang. Di. Putanganan manis ko. Dani, anta. Uy na, anta po daari na tagat. Di, asa may forma? Asa color? Gold plated? Gold, baga. Hallelujah ka sayang nga. Baga? Baga, dali ra makita mo dari mas ante. Hello guys. Nawa. Sound. Kahog ari boss. Hello ingat ko. Ha? Makakalipas si Auntie kasi nagtang-tang. Auntie, Hallelujah. Ante, ansa may forma to? Murag na yelo-yelo sa ito. Dako ante. Jesus name nagaano na pagkakaroon na. Hallelujah. Hello guys, nawa yung bracelet ni ante. Yan, matangtang si mong kamot ate. Dai kamalay. Ang kay luwag mo ganinga sige ganinga na. Lion ka na basig nahog. Ugat tayo ito. Apa dari mo tagting man to. Basig to atos dagat. Mutiglan na gi mong kamot to speaker sa ente. Ngalaga ana. Gani ramang ka ante. Ante. Ganiha ra ni si Jadani. Kadto mangkas dagat. Hunas magkadani. Taging-ting og dani pa mo taging-ting. Pero ug mo tagak na kay na may buho basig ning lusot. Ilusot jud to. Ginoo ko. Nipis ra dai to ante. Inipis? Kawayan ng bangka di man sir. Uy, ginoo ko. Hallelujah. Kasi dapin tong hipos basura. 24 to ante? 15,000 to. Hallelujah. Kinsimil. Hallelujah. Naobras abos. Dari Dari matungod. Tanawa sa ninja. Basig daan
Ay, Akan nang bugang na kayo. pasin. Ay, hatag. Dito na. Ada kaya mga kanang kuan ini mga gold ani. Oh, mga pirlas. Prinsesa kanang prinsesa Serena. Kanang mga bracelet ani. Ay, paminaw, si Angelina ka nag-uubad sa kita mo. Nagara-gara ta gani. Ala, we go siin. Guys. Ala, ang sao naman to. Ala, uy, nawa. Ang itang o ani auntie. Bracelets, mga 30 mil siguro. Ginoo. Kaya baga. Parang sayang nga. Mga naman nagigmunas niya kung sihag ba siguro. Nagtura to sa ganihara to sa bangko. Ha? Kana bitong nay para mga babasig maing. Dis naman na. Dis dagat? Unsa na punit? Makita mo gani nga dili ko tamak-tamakan nagkuan dagko kay unsag bulubong. Basig dito ra ta sa tunog. Haleluya. Kaya nga adto. Sayang lumabot ko. Ayaw. Ayo kay motor. Hala, uy, asa ka to? Mura. Nawa man ag bracelet ni auntie. Sayang. Ay, aw. Dapat karang insakto jud agi kang kahugot. Kanang mo sibo jud sa isang kamot ba? Bitaw. Oh, lagi. Oh. Dito palabi ka oro. Dito ko na siya. Ako din ako may anak. Yan. Diyan na yan. Ay. Lang ang sa tulong kung gabi ay mangurente. Sakto nga magkuan ka og kuan kaning nay gabi ilagay mo rinti. Hanon udos gina. Pantat kasili baki. Wa ra. Kanang Santa Cruz no? Mo balo? Oh. O kadlawan pagsa na kuan baki Spesial na lagi pohon may. gabi gali grabe yung baki kana. Asa man dapat agbaki lo? Narasa sa pa. Ah. Katong nga rin Lain sa una. ang nagdas kuryente ari sa pa. Ah. Ang katong duha kauban o pinagay kauban ninyo ato sa mga kadaplinas mga Okay, bulok mo na. Pag luksod baki nga linaw kuryente yun. Kuha jud. Oh, tosking mo na ina. Grabe yung mga. Nagsada rin sa pantat di kay Kias. Dili kay Kias. Ah, dali asi kaka-abril ang gian sa to nimo. Sing-sing ah. Sing. Kuya, wam da abridor mo na ng sing-sing. Ano yung among welding ring? Ang isang sing-sing guys, adang abridor. Tinga ko bagi gikuhit ra mas pan. Sangit ra ni. Ay, maudi ay. Kuya, wa imong sing-sing. Oy, ning duo ra man to nimo. Kay naa kay abridor. Sa imong tudlo. Ano ba nga kay bawo dia? Kay nung kusgan ko. Bitaw tingala mo kung ano bang mura mag-igo ra giingon. Bastilan, amday sing-sing. Nihay dito ta ko sa una diyan kanang Coca-Cola. Ha? Tigabrira sa kuan. Igara. Oh, siyempre kay dak ko gasto nung ikot pahilot, impian ko ning ulo ko yan. Tamaat. Ya tansa Langga asal mo kang cellphone. Aw. Uy, langga asal ko ang cellphone. Ni am dang gawiran, impas na tiguanga. Kita sa cellphone. Ay. Di angas man ng bulanan. Asa ko ang cellphone nga amo lagi. Nangita sa Guys, ulo kay ba ito? Ngano ba ko guys? Nangita ko sang cellphone, ug asa di am dang gawiran, impas ng tiguanga yang paton. Pwede ba kabantay sa kuan? Ganiha, antes ka tumingadto mo.
Padong mga on ba? Oh, pagpapicture-picture kanina katong napasa. Murag nakabantay ko dadto pa sa gawas. Diha to sa imong kamot. Diya pa? Dagat ante kay udari pa to, mutaging man. Ugani na ho, tatos dagat. Sila na to nakapunit eh. Kaya wa Ang may nagdila dugtong. nung kung na makakita ang lukat ng 500. Nagsakalibo. Wala. Happy food. Sakalibo ang bayron basta na. Mahal magudto. Di ba tos gawas ante, ipaanang sa gawas. Entrada kanina dyan. Oh. Sa gawas. Nuno ka pa dili ba? Ag kami nung darasud, kay di araman. Hala guys. Magawanan ang mama ni. Dahil kanin guys ang auntie Lina. Kaya nawa isang bracelet. Arang mahala. Ginoo ko. Huwag ka itong apilong hipos sa Kay kapura. kaya mo dito i-print ang 360 bro. Di ba kayo Basin lo. Yellow si Jar. Yellow. Eh, jarapan to kay yellow ka adjo. Banto kay mahal. Idzara guys. Alahas ang auntie guys. Nawa. Bawa sa kabantay. Sayo nga man to eh. Oh. Di man to masuko auntie kawa man yung kita jo. Ginoo ko. Basig wala to luag to lak ni ate ya mo mahilos. O gito yo tong hilos, unsa ba paminaw nimo? Wala wa makaramdam. Di bisa maligo ko kay di na maglaba ko. Oh. Wa gyud sa mo hilos gyud. Wa gyud sa mo hilos for the first time wa gyud sa mo hilos. Karon ra. Ulit na madali. Bawal naman sa Karon ra gyud na. Karon pa. tang man. Hala uy. Ginoo Kasi ko. panahon nga sa kabisi, din mo malayan matangkang na. Di ba sining sabon siguro to ante ba? Yung tanaw kalungwa. Among gikuan, ahon ang gidong dito man sa ubos. Nindong ko nang sakayan. Ay mo ginanaw. Ahong gisigat na diha. Pero Makita ang magadi ko. yellow, oo. Kung Kung na na tumaka kay malubog man. Kuan, hugak dito sa mong dare. Hugak sa imo dare, Sakto ra kuno par. Hoy. Sakto ra Di ho. mo ko kay na may danglak na yan. Eh posible Hindi ako pa kayong gidublihan og alaan sa Eh posible ko tagad to. Nay ari sa dun kamay kaya mo gidublihan yan ang lak. Kaya ko masangit pag nakay mga kumaon na. Sangit. hala uy sayo nga man adto uy. Kini ha. Di na ara si Ja. Anja na si Ja makatawa pag ning kabante kung naging ana imong kamot. Hindi makadungog punta punta mo. Oh. Wa kan lagbot adto. Ginoo ko. Dagat ko to ra Wa bantay, ako na mo jud ani at pang ni ante. Lubong ka dito. Wa jud mo bantay nga kuan. Nahagbong. Ang sabagay ka man. Kana kay nala. Mahog ka pa magleko man. Awa to matagak. Magleko ba siya? Og mahog. Oh, maluto na kayo. Kaya nga sa bracelet sa Auntie Lina guys. Matapok to. Aran ka dako nga bracelet na hug. Wa mabantag ig asa. Humukon siya, humukon. Basta gol. 24 karat pure to si Ja, original ito nga gold. Ginoo ko hindi simba ko. Simba ko. Nag-oo, siyempre mag-oo si ante. Dili makita na dito. Taon. Ay, asa mo yung taon to guys. Nawa isang bracelet, 24 carats. Basta kabantay si ante na ha. Hallelujah. Ante, og na ni nahog na anta or na banta dyan ba? Ibalik mo kay tabi ko dito, daduha po to ka. Bingka. Ano kuha magkambit ko ha? Nakatawa na sa Auntie Lina rin sa imbis na magduanon. Nako. Pagkalingaw eh. Di naghabaho ato pag-uho kay lugar. Uy, sigbam! Uy, kamaat. Ati ba si pagkakar nga ba sa mga ba? Ate Jenny, haraman na gilang. Na dadan ha. Isabot kong imong kondulite, pansit. Saan ko haun? Dawa ni dito kayo. Oh, bitaw. Ato pa kinilaw, apil po Ay, to. sini lang atong isulit sa lupinte. Oo, di ara. Kana. Di
Iyan na mo na to ato sa uli kay basig. Esa. Kamu mau ringan? Kami yung cellphone. Ate yung cellphone. Ipakita na siya. Wala siya guys bata ninong uming. Nasa cellphone kay mao na namuwag sa lubi. Isang gitigom ang lubi, gilugi. Pagkahuman isang gibaligja. Unja, nana siya cellphone guys, ag isang halin gipalit ni ja. Arang kakugihan. Pulutan ni siya kaado guys. Jadi madali upat ni kay. Usa pa kilos kapay dako kayo kapay. Oh, demo siya di mo mahilos. Dili siya dito pato. Oto nga, natunahan mga kasawa nga alas city muli na. Nana siya istorya guys. Kinasing-kasing din diyang pag-istorya. Yaman yung sakyan. Tuhan sa sakyan. Kisaw na dito. Nasa guys. Asabta na lang ninyo guys kay wapun taga-sabot, kita na lang masabot. Unsa na diyang giingon. Pero kinasing-kasing din diyang pag-istorya guys. Ha? Mura siya kahilakon. Kinasing-kasing diyang pag-istorya. Mailan din na ha. Na diyang mata nang nagmawag luha. Unsa ka nanoy diyang istorya? Parte siguro siyang kinabuhi ba? Murag mao ingan na diyang istorya guys. Papa, sa to namin malitok pud papa. Ay, kay baka. Guys, kani si Jangi sang papa kaila ko. Nung uming, sinong uming. Sidang mata, papa nimo mata. Kakita na? Oh na, najang papa di kakita. Di kakita idang papa. Ane. Buta ni siya guys, mamuwak lang siya globe kay aron makakwarta mo na siya nakapalit cellphone. Uy, okay na? Wow, gioperahan? Wow, salamat Ginoo. Kakita na rin isang papa. Yes, salamat kakita na rin sinong uming. Oh, na siya malitok gamay guys. Mata ko no, kakita na anak. Uy, ka-istorya si no. Wow, salamat kay Kuan, nakakita na imong papa. Kinasing-kasing jud pag-istorya guys. Okay guys. Mao kani si batang nang uming. Nagpahunga pud siya gibati. Kaya lang isang kinabuhi. Marto guys, nagpaliw ko sa pag-subscribe sa akong channel. Marilong Bulanon, daghang salamat.